Ay, salamat doon na taan ni. To Mobile Legends! Sa man, makauban ako. Di man, ikabalo ni 5 seconds till the enemy reaches the Ay, ball. Smash! pagsarong mo ba? Kayo na, mitik na taan ni pag makadaog. Kaya, sagot na. Adala na mo sa base. Ako na yung manani. Ay na mo, kuban. Oh. First blood. Oh, triple kill. Oh, triple kill. Sa minyak. Isa na lang. Sulungon. Oh, yan, savage. Level 5 pa lang kaya ko. Ka-savage din sa mani. Ay, bugo akong kauban. Bugo po ng kalaban din eh. Legendary! Wala na, 5 minutes. Victory. Ginagawa mo? Ang habang buhay na ito, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibili. Binibili na ninanais ko, binibili marikit na dalang. Ginagawa mo? Tambuka ni ay. Workout tabi, workout. Oh. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100 man. 102. 1,000. 1,001. 5,002. 999. 1,000. 1 million. 991,000. 992,000. 993,000. 994,000. 995,000. 996,000. 997,000. 998,000. 999,000. 1 million. Kaya naman dahil 1 million dahil. Uy, easy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Grabe. Effective kayang 1 million. Push up. 1 million sit up. Sunod din na po sa bicep at tricep. 1 million po. Klaro po na. Klaro di minimula ko. Gusto niyo, effective kayo ba? Dong, nako challenge. Atakan di ka 100 kung ma-perfect nimo ang hahihibubo. Sugot ka. Accept. Importante na yung cellphone. Ano ka 100? Kabe. Hahihibubo. Hotdog. Halaman. Hambog. Di naman yung makaya eh. 100. Ito ka. Hamburger. Ano sa? Hahibubo ba? Haplas. Ala na, di man yung mukuan. Hampol. Palit to. Hampol. Sa man eh, uy, mingawan is balay, uy. May pag magplano lang ta sa simana na tungkol sa Munders balay, di ta maboring ani. Kanay Lunes, manglimpyog balay. Martes, mga bo. Merkules, makugas o plato. Wibes, sige ako magluto, magulay ko. Biyernes, mang floor wax. Sabado, mamunlay sa gawas, buto ng balay. Domingo, oh, Ya, lag to ya! lag, kapag kakuya ng plano, ito na. DJ! Oh, Pamuga sa plato, be? oh, sige mang, nya lang mang, kapit na ni. Inches later. Ay lang, kanya. Oh! Pagsagot daw dito, be? Kaway tubig. Oh, taod mang, nya lang mang.
Mangabo lagi ko. A few moments later. Jen! Oh! Panilig daw, be? Oh, gimaw niya lang. Limpyo pa man ni kamay. Wala pa man lamigas. 2 hours later. Jen! Oh! Naman ang magpamugas? Agkam. Nakasagop na ka? Ikaw, wala pa pod. Nakapanilig na ka? Wala pa pod. Diyan man na, oy! Pagliyok na ba? Sige eh! Kailan may feeling ba kung ligo? Diyan presko kaayo. Ang lawas. Lagsa ba? Day 2. Ay, kom dahil ko ligo. Pero, ilang ko ligo. Bitaw ko gahapon. Day 3. Wala, Merkulis naman dahil ron, be. Maligo ko. Hindi ang buhok. Basa-basa pa man akong buhok. Lagang sa ko eh. Day 4. Salamat, wibis na. Lamit yung pasingot gahapon bang ilok, be. Pwede pa man di maligo. Magkuhan na ko, Rexona. Alik pa, kaya pa. Singot na po ta. Tomorrow. Okay, Bernis na. Lamin na kayo ni Babe. Wapa ko'y ligo. Itong Lunes pong ligo. Basimutong lawas ba? Kaya pa ni. Tomorrow for sure. Oy, Sabado. Sweldos mga trabante ron. Lamin ka kalabanon ba? Nag-git-et. Pabita ko yung git-et. Pwede pa na idula ni. Kwarta na ni. The next day. Okay, Domingo na sa kong schedule ron man. Malagang connected city siguro kaya kung mga barkada na dito ron. Lagsa ko. Asa ng food ka? Wala na food ka? Tas Monday pa ka naligo ba? Unya, ugma Lunes na. Pagliligo po doy, oh. Nang baho na ka. Nay, mingawa ani ay wa pa dito uyab. Kita lang ta kuya banes Facebook big pwede ba ni? Anda na ako na search ato ba tungkuan. Kani siya si Cristel. Guwapa pa lang daw na tong photos ani niya be. Dugo po lagi ni. Be? Guwapa. Guwapa ba ani niya ay? Bagay kay mi ba? Ada na, ano man ni uyab? Ano man ni uyab ning bata ada ini? Lanjo kay barog ning uyab oh. Sige lang oy. Maagaw manggani ng yuta nga titulo kani pang laway na kapitalan eh. So mga to guys, manamig vlog, manamig video, manamig himog mga kabuang. Unta, nag-enjoy mo. Tapos, amuan ang usbo ng amuang kwan, ginaingon kada outro na mo kay ingon, ug mo ingon mig dili na balag di na mo subscribe sa safe mo sa inyong balay. Literal juday, wa juday ka subscribe. Maong usbo na mo ang amuang ipuli kay don't forget to like, Share, and subscribe to this channel para updated pa mo sa amuang mga kabuang o gamuang mga laglaag unsa pa ba dira. Tapos i-hit ang notification bell sa pag-subscribe, tapos ipinduton nyo tong katong ring nga to para updated mo. Kaya uban ka subscribe lang tapos wala gahit ang notification bell. So mo lang to ang amuang murag announcement sa among outro karon. Stay home, stay safe. God bless, then peace para makalaag na ta o mga layo-layo nga mga laaganan. So, mga to guys, thank you sa paglantaw. Peace.